divine Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This is my body, which will be given up for you. Gipanalipdan niya ang mga matarong, paharion niya sila o pasidunggan sila hangtod sa kahangturan. Sa ngalan sumahan, sa Anak si Espiritu Santo. Amen. Kay mga suking tigpaminawan yan sa batong pagkong tulumanon nga giuluhan, the woman I love, kunang babae nga akong gihigugma. Busgahapon no, sa pagtumala ning inyong us nga sulugoon. Shelbert Donduyano Sr. alias Peritas. Ang hinaot nga si kihapon nagkamu sa Kapiskays paglawas, haron nga andam kamo maminaw ug mag-take notes sa mga importanteng punto may laabot na sa atong paghisgutan karon no, sa atong tema. Atong gibasa dayon pag-una ang Job 36 tudling 7 nga naghisgot nga panalipdan sa Ginoo ang mga matarong ug paharion niya sila ug pasidunggan sila hangtod sa kahangturan. Ato ning gibasa kay sa atong pagpadayon karon sa tema mao man ang atong rumbo, mao man ang atong focus, mao man atong kisentro lagi. Naan nata sa usas sa mga rason no sa ngano nga adunay mga sacred images sa atong Tinuo ang Katoliko. Kagahapon atong nadayag ang may tungod sa simbolo sa presensya sa Dios uban sa mga teksto kung mga tudling atong gisuportar no gikan gyud sa Biblia. Ug usab
ato usab nadayag ang laing rason nga mao nga nagsilbing mga dayan-dayan uban sa pagkatudling o ato usab nga naidayag ang laing rason nga nagsilbing pahinumdum usab, no? Karon mo sentro ta pag-ayo sa laing rason, no? Mao ang pagpasidungog sa mga balaan. Gani nalakbitan nato kagahapon nga kung kita nagpasidungog sa atong bayani nga si Dr. Jose Rizal, pinagis pagbutang og monumento niya, no, sa atong plaza. Okay, how much more sa atong mga bayani sa nasud? Ano? Dili kay nasud lang, mga bayani sa atong tinuhuan, mao mga santos. Mas labaw ang ilang kabayani kay pangtibo kalibutan man. Langit nun man ang ilang kabayani, mao nga mupasidungog gayud kita kinila. Ug dili na kay gama-gama ra nato kay mismo sa Biblia naagyo na kanang pagpasidungog ngadto sa mga balaan. Aniya basahon nato ang laing tudling sa Biblia nga mopamatuod niya na Sirach Kapitulo 4 tudling 21. Ang kamapaobsanon angay pasidungog og pagtahod. Apan ang usag ka ubos nga paghukom sa imong kaugalingon magdala ngadto sa sala. Ingon sa atong nabasa dubaga suking tigpaminaw, no? Sirach Kapitulo 4 tudling 21 nga ang mga mapaubsanon kuno sama sa baga santos angay pasidungog og pagtahod. Human gani nga sa miagi atong na hisgutan usab kana galing atong pagyukbo kanila, no, sa mga santos nga atong bot pasabot pagtahod lang. O naagyo na, no, giklaro gina sa Biblia. O wala nato sila yukbo ingon nga Dios, pero ato silang giyukbuan ingon nga pagtahod. Kay mo man ay instruction diri sa Biblia, no? Matod palagi, no, Sirach 4:21 ang kamapaubsanon o ang mga santos angay pasidungog og pagtahod. Kaso lang kining libro nga Sirach 4:21 naaman ni sa Deuterocanonical, no? Mahimo nga sa Protestant version nga Bible wala ning Sirach kay apil man ni sa 7 books nga wala diya sa atong mga igsuong himulag, no? Manila ni giapil nga inspired, no? Pero bisag wala ni mahiapil sa ilang libro o sa ilang Biblia, pero sa atua sa Katoliko naa og mo masuportaan usab og laing sita sa Biblia nga naa gyud sa atong common gyud nga version nga naa sa Protestante naa pod sa Katoliko. Kay sama pananglit sa San Juan Kapitulo 12 tudling 26 o kini naa man ni sa Biblia nga gigamit-gamit pod nila, no, sa ato mga igsuong nahimulang. San Juan 12:26 nga matud pa, ang buot mag-alagad kanako kinahanglan musunod kanako aron kun hain ako at wa usab ang akong sulugon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. O, ang Dios ko, no, sa atong Ginoo, ang iyang amahan, no, sa atong Ginoo mo pasidungog ni adtong mag-alagad kaniya, no, ni Kristo. So kanang pagpasidungog nga gihisgutan sa Sirach 4:21 kung wala man na sa kining libro nga o Bibliang dili Katoliko kay wala lagi na giapil lang Sirach, pero mo uyon o mutakdo usab sa Juan 12:26, San Juan 12:26 nga ang Dios mo pasidungog ngadto sa mga tao nga moalagad sa atong Ginoong Jesucristo. So there is nothing wrong, no, with the verse o sa tudling atong gibasa sa Sirach 4:21 bisan wala na siya sa kining canon nga Protestante, nga walay Deuterocanonical. Kanang Deuterocanonical nga mga libro gitawag man na nila og apocrypha, meaning dili linamdagan. Pero para kanato mga suking tigpaminaw, apil na kay
nahiuyon na sa kanang ubang mga libro sa Biblia nga naa sa kanon sa atong mga igsung protestante sama sa Bag-ong Testamento. Ug niya laing tudling sa Biblia ang Juan Kapitulo 11, tutling 4. Nini higayon na itong basahon ng version Maayong Balita Biblia. Sa pagkabalita ni Jesus niini miingon siya, dili siya mamatay niining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ang Dios og pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Ining pagpasidungog lagi sa anak sa Dios naa gyud no sa Biblia. Og lukso dayon ta diretso no sa Mateo Kapitulo 25 tudling 21. Maayo buutan ka og maayong sulugon no nagisgot din og maayong sulugon. Miingon nga kalon. Sanglit kasaligan ka man sa diutayng salapi. Piyalan ko ikaw sa daghang salapi. Dali sulod nga ri ug ambit sa akong kalipay. So kuno kadtong buutang sulugon sa laing pagkaistorya, buutang alagad pa si Ginoo, makaambit usab sa kalipay sa atong Ginoo. Nakaron kung atong sutaon, kung atong ihulagway ang kalipay nga naangkon sa atong Ginoo, kung ato bang ihulagway unsa man ang iyang kalipay nga naangkon, ang iyang kalipay nga naangkon mao nga siya gi-glorify, nahimaya o gipasidunggan, di ba? Gipasidunggan. So kung gipasidunggan ang atong Ginoo nga Jesucristo, kita usab nga mga sumusunod o ang atong mga igsuon sa pagtuo nga naklaro gyud ang ilang kasantos o kabalaan, makaambit pud sila sa kalipay nga naangkon sa atong Ginoo. So kung si Kristo atong napasidunggan, ang mga santos ato usab nga pasidunggan kay sila makaambit man usab sa kalipay nga naangkon sa atong Ginoo. So wala ta masayop no sa atong tinuang Katoliko nga dunay gihimo nato nga pagpasidungog ngadto sa mga santos. Siguro mangutana ang uban nga, unsaon man pagpasidungog? Well, mahimong pasidunggan nato pinagi sa pulong lamang, di ba? Pero mas maayo pa gyud kung mapasidungog ta nila, pinagi gyud buhat. Kanang dunay gyud makita ba gyud nga action. Okay? Giingon man, action speaks louder than words. Ang buhat sultis makusog kaysa pulong lang nga ang gawa sa baba. Di ba? So, kung mapasidungog ta, maingon ta nga, mapasidungog kami kaninyo mga santos. Pero para kanato, mas maayo pa gyud nga ipakita gyud buhat. Sama gud sa atong pagpasidungog lagi sa atong Dr. Jose Rizal, ang atong bayani sa nasod, atong ipakita gyud buhat ni pasidungog ta kaniya pinagis paghimo og monumento, di ba? Oo. So how much more lagi sa mga santos nga ilang kabayani pang tibuok kalibutan. So ato pong ipakita pinagis paghimo og ilang mga ripulto, mga larawan para sila kapasidunggan. Pero sa gikaingon ko na uban nato mga igsuon, sinayopon lagi nila pagsabot, no? Pasaluon lang po nato sila, no? Kaya ilang sabot lahi man, gihimo man kuno natong Dios, mao nang na Dios. Pero never in history gyud mga suking tigpaminaw kaya nga itong mga kaparian, nga itong mga obispo, niya nga itong Santo Papa, nanudlo nga ka nga itong mga larawan, Diyos, nga mahimo ng Diyos. Di ko nalang nabalikan kay humanaman na nato na discuss, no? Pero akong gilakbitan, kay mas may man po nga lakbitan gamay, alang sa mga bag-o natong listeners, no? Kaya bag-o lang yun na sayo ng atong tulumanon. O gunya, atong basahon usab ang laing tudling sa Biblia. San Mateo Kapitulo 10 tudling 41. Matud pa, ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo, ug ang mudawat sa tinuod nga maayong tao, no, sa mas magabalaan o santos, tungod sa iyang pagkamaayong tao, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tao. So mao ra gihapon
related ra no sa tudling nga atong gibasa sa Mateo 25:21 nga kung sagali maangkon nga kalipay ni sa atong Ginoo, maangkon usab sa mga followers, katong mga buotang mga sumusunod niya. Okay. Now, basa na po taglaing tudling, no? Lucas Kapitulo 1, tudling 52. No? Lucas 1:52. Gamatod pa. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan, gikan sa ilang mga trono, o gituboy ang mga mapaobsanon. Naon sa kuno? Gipukan ang mga hari nga gamhanan, gikan sa ilang mga trono, o gituboy ang mga mapaobsanon sama sa mga santos kun balaan. Ituboy. Kini bang pulong gituboy ang mga santos o mga balaang tao? Sa unsang paagi sila maipakita gyud nga gituboy? Di ba? Diha lagi sa pagpasundayag sa ilang mga nabuhat o sama sa atong paghimo og mga libro din ipabasa nato sa ubang mga tao, mo man pagtuboy kanila, di ba? Og ato usab nga kining buhaton ng ilang mga handumanan sama sa ilang mga imahen kon ribulto. So that is biblical, no? Usa na ka biblikanhon nga kana bang buhat, no, natong mga matuhuong Katoliko nganong atong ituboy ang mga santos. Pero magbantay ta kay ang taktika sa atong mga igsuong himulag, ang ilabang strategy sa paglumpag kunuhay sa atong tinuhan, ilabang ipatuo nato nga kana kunong atong pagtuboy sa mga santos gitupong na nato sa Dios. O di ba ka mulabaw pagyo sa Dios? No way, no? Wala manudlo ang atong simbahang Katoliko ni ana nga kung atong ituboy ang mga santos, mutupong na ang atong pagtuboy kanila ngadto sa Ginoo ug sa Dios o mulabaw pagani. Wa magtudlo ang Katoliko ni ana. Kamatuura ni ana mga suking tigpaminaw, ang prueba ni ana kadtong akong gi-eksplikar na ninyo, no? Kadtong na-explain na nako ninyo nga kanang atong pagyukbo ug pagtahod ngadto sa mga balaan, gitawag kana sa Hebreo og dulia. Sumnang dulia is secondary kind of worship that can be given to saints and their images. Pero dili na siya mulabaw sa worship nga kinatasan nga gitawag nato sa Grego og latria nga ikahatag lamang sa Dios. So dunay superlative degree, di ba? Ang latria para sa Dios, kinatasan nga pagsimba iya rato sa Dios. Then ang sunod ang kang Santa Maria sang inahan siya hyperdulia, meaning pagtahod, espesyal nga pagtahod ngadto kaniya pero dili mulabaw sa Dios o musunod lang dayon ng mga santos. So kung nakapaminaw mo ni atong full blow gyud ba sa pag-discuss anang tulo ka kalainan sa atong pagtahod ngadto kinila, di kita makaingon nga ang Katoliko nagapasidungog sa mga santos nga daw gitupo ngadto sa Ginoo ug sa Dios. Di ta kaingon ana mga suking tigpaminaw. Nagaron laing tudling sa Biblia. Deuteronomio Kapitulo 32, tutling 43. Daygan ninyo ang mga nasod. Daygan ninyo o mga nasod ang iyang katawhan. Kay manimalos gayud siya sa kamatayon sa iyang mga alagad. Panimaslan niya ang iyang mga kaaway. Hugasan niya sa sala ang yuta. Nga puy-an sa iyang katawhan. Kini bang mga pulong din ba? Daygan ninyo o mga nasod ang iyang katawhan. Di ba? Usa sa atong kanabang ipakita nga pagpasidungog sa mga balaan o mga mahayong tao. Di ba? Doon natin ginahimo nga pagtahig. So, kini nakita nato nitong tinuan niya. Muna nga angay nato ni ipasigarbo, no? Kaya nga, no? Biblical. Naan na sa Biblia, kanang atong pagtahig-tahig. Gani, sa wayon man ta sa uban, maingon nga, sa ngalan ragyod ta ni Kristo mo daig o mo tawag. Dili na ta magdaig-daig o magtawag-tawag pas ngalan anang mga santos. No, wala. Dili na mao. Although, sa ngalan ni Kristo kita naluwas kasi siya may nagluwas nato. Pero ang merito niya,
na share, no, napaambit ngadto sa iyang mga balaan, mao nang duna usab sila'y kahimuan. Kay nahimo mang channel, nahimo mang naagianan, o nahimo bang mga instrumento ang mga santos sa atong kaluwasan. Kay ang principal mao si Kristo, kay siya man mo'y nagluwas nato. Pero sa pagpangluwas ni Kristo, doon na siya gigamit ng mga tao nga haron mapahinabo gayud sa kalibutan ng kaluwasan. No? Unsa may pananglit niya na? Di ba sa dihang si Kristo tuwa na sa langit, unya ang iyang mga sinugo diri sa yuta padayon nga nagsangyaw sa pulong sa Dios. Ang uban nga luwas pinagi na sa direktamente nga pagsangyaw sa mga sinugo sa Dios diri sa yuta. Dili na gyud kay si Kristo gyud minangunay og sangyaw nga nangaluwas sila, dili. Di ba? Pinagi sa mga apostol o mga tinun-an ni Kristo nga nanudlo nga nakakat-on sila mahitungod sa ebanghelyo, nangaluwa sila. So nangahimo silang instrumento no ang mga santos nga ang uban maluwas. So bali si Kristo nagluwas kanila pinaagi sa mga instrumento nga mao ang iyang mga sinugo. Sumo na nga instrumental intercessors or instrumental saviors ang tawag nato sa mga santos. O dili kay principal, kay usara may principal mediator o savior si Christ ra man gyud. Wala man na supaka sa atong tinuang Katoliko. Ang instrumental sila, ang mga instrumento ra mo idaghan kana bang mga gigamit. Pero ang principal gyud nga tigpataliwala o intercessor usara si Kristo ra gyud. Ug unya ang 1 Samuel kapitulo 2 tudling 30 giingon, mingon ng Dios, kay ang nagpasidungog kanako pasidunggan ko usab, ug ang nagsalikway kanako isalikway ko usab. Ako ning gipamasa haron ba nga makaingon mo nga, uy, dili ra man diay kay duha o tulo ka teksto ang musuportar niya nang gi panudlo ni Veritas ron sa tulumanon sa radyo nga pasidunggan ng mga santos. Di lang kay tulo, daghan kayo di ay. Napa sa 1 Samuel kapitulo 2 tudling 30 o lukso na punta dito sa o adto sa Josue kapitulo 3 tudling 1 ngadto sa 8 ato dayong basahon. Sa pagkakaadlawon mibangon si Josue ug siya ug ang tanang katawhan sa Israel na miya sa kampo sa Sitim aron pag-adto sa Jordan. Nagampo sila didto sa wala pa manabuk. Human sa tulo ka adlaw gisuroy sa mga pangulo ang kampo o gisultihan ang mga tao. Inig kakita ninyo sa mga pare nga nagyayong sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo, kung arka sa kasabutan, ag old ark of the covenant man. Ito bang gisudlan sa papan nga bato, nga gisulatan sa napulo kasugo sa Dios, man. Nagiingnan sila, no? Sa mga tao, inig kakita ninyo sa mga pare nga nagyayong sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo nga inyong Dios, pamutos kamo og sunod niini. Unya masayra ninyo, asa kamo mohagi, kay wala pa man kamo makaanhi dinhi. Apanayaw kamo paduol sa sudlanan sa kasabutan. Palayo kamo mga usa ka kilometro sa likod niini. Giingnan ni Josue ang katawhan, ihalad sa Ginoo ang inyong kaugalingon. Tungod kay ugma ang Ginoo maghimog dagkong mga butang sa taliwala ninyo. Unya miingon si Josue sa mga pare, dad-a ang sudlanan sa kasabutan o pag-una sa katawhan o gituman nila ang gingon niya. Unya ang Ginoo miingon kang Josue, tungod sa buhaton ku karong adlaw ang tanang katawhan sa Israel magpasidungog kanimo. Tanawa mga suking tigpaminaw, si Josue nga usa ka buutang alagad sa Dios o usa ka balaan, usa ka santo, unsay instruction sa Ginoo, unsay giingon sa Ginoo, giingnan niya si Josue, tungod sa buhaton ko karong adlaw ang tanang katawhan sa Israel magpasidungog kanimo.
tanang katawhan sa Israel magpasidungog kuno ni Josue. At kung saman si Josue, palaan. Di ba? Usag ka buhutang alagad sa Diyos. Pasidunggan sa Diyos siya si Josue. So kitang mga Katoliko wata masayop kung mupasidungog ta sa mga balaan sa ni Josue. Di ba? Nana sa Biblia. Ugunya kung atong ilahos pigid pagbasa nga usa ka dakong tao, no? Kuno si Josue. Nagainomdum po ko ba ang atong kinabang Prime Minister sa atong simbahan karon atong Santo Papa. Dunay pagpasidungog nga gihimo nato kaniya tungod kay siya atong labaw o daw kanabang inila. Dili day na siya ingon nga unbiblical o dili biblical. Naa po day na gyud sa Biblia kanabang ang tao sa Dios o kanang pinili sa Diyos o kanabang pagasugoon sa Diyos, pwede sabdi ay na nga ilhon nga dakong tao. No? Sama sa itong Santo Papa. Niya sa mabasa, kini lagi padanglit si Josue. Gingon diri. Ningon ang Ginoo, tungod sa buhaton kung karong adlaw ang tanang katawhan sa Israel magpasidungog kanimo nga usa ka dakong tao. Og masayod sila nga nag-uban ako kanimo, ingon nga nag-uban ako kang Moises. Sugoa ang mga pari nga nagyayong sa sulanan sa kasabutan nga muhunong sila inigtunog nila sa tubig sa suba. Mga instruction po nila sa Ginoo niadto. Dayon, laing tudling mga suking tigpaminaw mao ang Josue, Kapitulo 4, tudling 14, ato dayong basahon. Gipasidunggan sa katawhan sa Israel si Josue, ingon nga bayani tungod sa gibuhat sa Ginoo niadtong adlaw. Gipasidunggan nila siya sa tibuok niyang kinabuhi sama sa pagpasidungog nila kang Moises. Si Moises gipasidunggan, si Josue gipasidunggan, giingon pa gyud, ingon nga bayani. Litra por litra gyud. Di ba ang bayani pasidunggan man? Sa unsang paagi gipasidunggan ato ang atong bayani. Akong balikon parang di gyud malimtan ninyo. Si Dr. Jose Rizal, di ba? Atong gipasidunggan, pinagis pagbutang, nato og rebulto o monumento dias plaza. Nga bayani lang siya sa usa ka gamayng nasod nga Pilipinas. Naunsa pa ka ang mga bayani gistinuan, mga suking tigpaminaw, mas labaw pa ang ilang merito at ubangan si Ginoo. Di ba? So ato pod silang pasidunggan. Mas pagani kay ang ilang pagkabayani pang tibuok kalibutan. Universal, no? So ato pong buhatag mga monumento o mga rebulto. Pero magbantay ta, mga suking tigpaminaw, kay dunay mga igsuon natong nahimulag nga ilang lubugon ang atong pagtulunan. Ilang ingnon nga, mugtuwa na kay kanang mga rebulto larawan sa mga Katoliko, Diyos na. Dili na mao, no? Kumana ko gi-explicara na, dili na Diyos. Kay dili tanan larawan Diyos. Kay gani diri sa estasyon ay mga larawan diri sulod daghan gayo, himong dayan-dayan. Pero dili Diyos. Kay dili tanang larawan Diyos. Okay. Well, basa din ta sa 1 Corinto 4:6. Okay, 1 Corinto 4:6. Sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga-Korinto. Matud pa niya, kay tungod kaninyo mga igsuon, gihimo ko si Apollo o ang akong kaugalingon nga panig-ingnan alang sa inyong kaayuhan aron makakaton kamo sa pagkinabuhi sumalas kasulatan kay kinahanglan nga walay usa kaninyo nga magpalabi sa usa ka tawo o magtamay sa uban. Kuno'y magpalabi sa usa ka tawo magtamay sa uban. Unya ang dakong pagtulunan aning sulata ni Pablo ngadto sa taga-Korinto mga suking tigpaminaw mao kining mga pulong niya ba nga kay tungod kaninyo mga igsuon gihimo ko si Apollo og ang akong kaugalingon nga panig-ingnan. Sa manang panig-ingnan sa English pa example niya. Unsaon man ang example, tapigan? Dili pakita? No. Kay
bisan asang eskwelahan na ang maestro mo pakita magyug example ipasundayag gyud diha sa blackboard, di ba? Para masundog, maawat. Oh. Sumatod lagi ni Pablo sila nga mga alagad sa Dios, mga panig-ingnan man, so kay panig-ingnan kinahanglan ni pasundayag nato. Sa unsang paagi nato sila ipasundayag, pinagis pagsangyaw sa ilang mga ngalan, mga pagtulunan ug diha sa ilang mga handumanan nga mao ilang mga imahen. Di ba? Bisan sa atong balay, bisan mga igsuon natong dili Katoliko, ila man ang gihimo po, di ba? Ilang gipasundayag ang picture o imahen niya ipa-paint pagali, ipapintor pa, no? Ipakita gyud ipasundayag ang handumanan silang nanay ug tatay. Ipagbutang gyud sa kanang sala, di ba? Sa bungbong. Oh. So, nya nga naman nga masukop man ta nga ipasundayag ang mga pictures, mga larawan sa mga bayanis tung pagtuo. Mo man ay akong question ngadto sa mga igsuon ako nga nahimulag. Nga naman, nganong ipasundayag man nato ang mga pictures, mga larawan sa atong nanay ug tatay o sa tubakhang unsa pa na atong mga mahal sa buhay. Sa dihang wala na sila. Anong ibutang man nato sa album? Ipasundayag pagyud dihay butang pagyud sa atong bungbong. Unya, nganong di man nato ibutang diha ang mga larawan sa mga bayani sa atong tinuan. Nga mas angayan manggaling ipasundayag himong example nato sila kaya aron ining kakita nato silang mga pictures, mga larawan sa gikaingon ko na kagahapon makahinumdum dayon tas mga butang maayo kay maayo man ang ilang mga nahimo. Mga suking tigpaminaw ato nang hinugtukan. Nagkaroon din hinatas katapusan nga kanang punto nga ngano nga magbuhat lagi tag mga larawan o rigulto. Usa sa hinungdan, no? Katapusan na lang ni nga ihatag nato kininyo. Matod pa, no? Nagsilbing mga timaan ang maong mga butang. Di ba ako man itong isgutan gahapon ni kakita na to. Timaan ng, balaan ng kuan, ang istorya ng tawhana o ng santusa. So, mao na nga nagsilbing ilhanan o timaan. Unya na ba nas Biblia letra por letra kanang bang magbutang gitag mga timaan kay kana lagi mga larawan nato mga timaan man na. Mga ilhanan dili man na kay gihimo natong Dios. Pero magbantay lagi ta kay ang uban natong mga igsuong nahimulag ilang lubugon ang atong pagtulunan. Ila ba gyud tang buhatag sala ba nga wa nato mahimo? Kaya nga itong simbahan, wa man yun magtudlo nga kanang mga larawan Diyos. So ang atong pagtahod ni ana, pagtahod lang yun, dili yun pagpagka-Diyos. Pero sila, ingnon yun nila, ihimo na nilang Diyos mga Katoliko. So, ang nahitabo, ilag yung lubugon, ilag yun ang buhatag sala, no? Nga dili man na mo itong pagtulunan. Now, Jeremias Kapitulo 31, tudling 21. Asbun ako, Jeremias 31, tudling 21. Butangig mga ilhanan ug mga timaan ang dalan. Ang dalan kuno butangag ilhanan ug timaan. Ya kinirabang dalan sa Biblia. Daghan kayo ang ipasabot. Pero kung magisgot tag dalan paingon sa langit usara. Pero ang kanabang paghingalan, pagtumbok daghan kay meaning. Ano man, kay ang dalan nagpasabot sa atong Ginoo. Kay siya man ang dalan paingon sa Amahan. Pwede po nato tawgon nga ang dalan mao ang simbahan kun iglesia. Asa mabasa nas buhat 24 ba na nalimot ko sa bersikulo nga ang iglesia gitawag og dalan kay may pagaluwason ni Kristo, no? Efeso 5:23. So mingon ta ngang simbahan day butangag mga timaan. Ya sa ato pa wala gyud ta masayo nga atong gibutangag mga ilhanan ug timaan ang simbahan. Gani to combat niya ng atong problema sa itong panahon karon, to combat pornography, na? Ako ning ipahibalo ninyo, muhangyo ko ninyo mga suking tigpaminaw atong pakigbatukan kanang pornography, kanang problema nato ron sa kalaway ba? Usa sa akong i-suggest ninyo how to combat pornography through kanabang gitawag nato og massive
kanabang pagpadayag nato, pagpakita sa mga sagradong imahen, sacred images. Muna akong suggestion ninyo mga suking tigpaminaw. Kaya ang mga lalaki good kasagaran makakita og mga laway nga mga pictures, mga imahen, laway po ang ilang hunahuna, di ba? To how to combat niya na. So na to pagbuntog na. Suwayan na to. Atong padaghanon ang mga larawan sa mga santos. Kana mga larawan nga ang mensahe relihiyoso para nga ang tao po makunahuna pug maayo. Ana. Mga suking tigpaminaw, doon na to'y kanabang nahinumduman ako nga usak ka kinibang objection mahitungodan ang atong pagbatunog mga imahen ba nga kining ugmo simbata na agi makita ng butang diya sa tubangan. Pero ato naman ang kieksplikar nga wala man nato gihimong Dios na gihimo lang ng simbolo. Pero doon naman go'y tudling sa Biblia ba nga gigamit sa objection nga giingon nga sayop kuno na nga itong gibuhat mga Katoliko ngadto sa mga imahen. Ngano kay sa 1 Timoteo kuno kapitulo 1 tudling 17 matud pa alang sa hari nga walay katapusan, walay kamatayon ug dili makita ang bugtong Dios kaniya ang dungog ug himaya hangtod sa kanturan. Gihisgutan din nga ang Dios dili makita. So ito pa magsimba ta niya dili pod makita, way makita. Mo man gigamit sa objection. Dayon, punan pa sa San Lucas 24 tudling 37 ngadto 39 nga ang Dios walay unod ug bukog. Kato pa di gani mo makulagway na. Nya, sa Juan 4:24 ang Dios espiritu ug kadtong magsimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran. So, magsimba ta sa Diyos diya sa Espiritu niya. Ang Espiritu may unod ug bukog, di man na makita. So, kung magsimba kuno ta, magambo, wag yung makita diya sa tubangan. Sakto ba na? Kay, mingon man sila nga sayop kuno na itong gibuhat. Na, ato naman yung nahuman naman yung nahiskot na ito gini. Ang uban ni ini. Pero, akong gi-refresh kay kining tudling nga wala pa na ito gidayag sa paggamit sa objection. Nang akong gidayag karon para may aware mo ug kung saan ni pagtubag ning ilang gigamit nga tudling kay actually dili ta against na ini. Ang atong gisupakan lang ang ilang pagsabot nga wa gyud makita des tubangan kay pagkadaghan naman mga tudling atong na dayag dinhi sama ni Josue nga miyukbo at tubangan sa sudlanan sa kasabutan nga nailarawan sa Kiruben. Tinuod man na nga magsimba ta sa Dios sa Espiritu. Ang Diyos nga dili makita atong gisimba, yan ang kinatasan nga matang. Pero sa atong pagsimba sa Diyos, dunay kanang mga gitawag na tug mga symbols. Dunay mga kanabang nagsimbolo lagi sa iyang presensya. O gani sa Biblia mga igsuon, prueba nga diya sa pagsimba, dili kay wa gyud makita des tubangan. Kay sama sa San Mateo kapitulo 28 tudling 9 atong basahon. Unya sa kalit misugat si Jesus kanilag miingon, ang kalinaw maguban kaninyo. Miduol sila kaniya og mihikap siya mga tiil og misimba kaniya. Si Kristo gisimba nga nakita gyud. Kining tao nga misimba kaniya nagatubang man gyud niya si Jesus. Iya man gyud giatubang si Jesus. Niyang gisimba. Niya makaingon ta nga walay makita sa tubangan. Akong usbo na, ang kalinaw maguban kaninyo. Miduol sila kaniya ni Jesus. Miduol sila kaniya, mihikap siya mga til. Unya, misimba kaniya. Sa ilang pagsimba, wala ba'y makita o naa? Uy. Sa Juan 9:38, giingon, mituo ako Ginoo. Ang tao mingon, o gunya, miluhod siya sa atubangan ni Jesus. Si Jesus, giludhan, nakita man. Gunya mga suking tigpaminaw mo guni issue kaysa Deuteronomio 4:15 ba to? 16. Katubang ningon ang Ginoo nga tungod kay wala ko ninyo makita sa diyang nakigistorya ko dito sa bungdod. Tubang nakigistorya gani siya ni Moises. Ingon ang Ginoo ayaw ko ninyo himuig imahen kay way nakita ninyo. Di ko ninyo kahimuag dagway kay wa mo ko makita.
So dili pwede maghimo-himo mo Dios sa usa ka larawan kay wa kay ko nakita nganyong ihulagway mong kuninyo mo ko makita. Sa ato pa ang pagkamao nga wala makita. Pwedeng ingnon nato nga dili ta magbuhat anak kay man tay nakita. Di man nato mahulagway kay wa man makita. Pero si Jesus mga suking tigpaminaw mo nang dunay tay larawan ni Kristo. Larawan niya may pasundayag nato kay nadayag man gyud to si Jesus, di ba? Nakita man sa to pa kalarawanan siya kay nakita man sa magudyan gud sa kanang atong mga photographer nganong maghimo man sila pictures kay naa may mahulagwayan nila, di ba? Oh. Unsaon nila paghulagway og walay makita. So doon na sila makita, aya pa sila kahulagway. So mo to instruction si Ginoo, ayaw ko niyo himong igdagway kay wa ko makita. Pero si Jesus nakita man mo nang kahimuan og hulagway. Mao na pangasuking tigpaminaw. Unya sa Kolosas kapitulo 1 tudling 15 giingon, si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Segundo, Kolosas 1:15. Si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Inumdum ko aning tudling nga mga suking tigpaminaw tungod kay sa dihang nangutana ko sa usa sa mga igsuon nato nga nahimulag. Nangutana ko ingko, Brad, kay supak mo yan ang among pagsimba nga mga tubang mi o larawan. Kana bang simba nga tahod lang. Kay supak mo niya na buot bay pasabot nga kanang tanang larawan dili gyud masimba. Muni akong pangutanan niya, Brad, tanan bang larawan di gyud masimba? O katurang mga larawan sa mga Diyos may dili masimba? Sama sa larawan ni Baal, Mercury, Diana, Astaroth. Kung moingon ka, tanan larawan di gyud masimba, nasayop gyud ka ana, Brad. Ngano? Kay si Jesus matud pa sa Kolosas 1:15, si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Nya nganong gisimba man nato si Kristo, nga larawan man si Kristo. So kung ang Biblia nagingon Kolosas 1:15 nga si Kristo larawan sa dili makita nga Dios, nya atong gisimba sa ato pa dili di ay tanang larawan dili masimba kay naman masimba sama si Jesus na usa ka larawan sa dili makita nga Dios. So mga suking tigpaminaw wa ta masayop yan ang atong pagtahod at tubangan sa larawan kay dili kana idolatria. Kay na ay gitugot si Ginoo ana basta nahiuyon lang nahisubay sa iyang pagtulunan. Unya ang Josue 76 di gyud nato kalimtan. Tungod sa kasubo gigisin ni Josue ang iyang bisti og mihapa sa yuta at tubangan sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Ang mga panghulo sa Israel mihapa usab didto uban kaniya hangtod sa gabi. O gibunyagan nilag nat gibunyagan unsa man akong mata. O gibutangan nilag abog ang ulo nila aron pagpaila sa ilang kasubo. So kuno mihapa sila o miyukbo sila at tubangan sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Unsa pa ang mga pangulo sa Israel miyukbo usab didto uban kaniya no ni Josue. Niya mao lagi kadto laging sudlanan nalagi toy larawan si Kiruben sa ibabaw, no? Sumala sa Exodo kapitulo 25 tudling 17 ngadto 22. Bisag kwaon lang nato tong larawan si Kiruben sa taas, sa ibabaw, bisag katulang sudlanan. Proiba na nga sa ilang pagsimba sa Dios naagyo sila giatubang katudeng arka. Sudlanan sa kasabutan nila man tong giatubang kay nagsimbolo sa presensya sa Dios. Pero dugang kamatuoran niya na i-apil gyud nato tong larawan si Kiruben kay naman gyud sa ibabaw, di ba? Pero bisan pagkwaon na tong larawan si Kiruben, naghihapoy butang nga ilang giatubang. Usak kasudlanan. Gunya katapusang tudling 1 Hari 8:38. O gunya magampo og mga muyo si bisan kinsa. Tiba ni ha? Magampo og mga muyo si bisan kinsa. By the way, 1 Hari 8:38. Akong usbon nagbasa. Unya magampo og mga muyo si bisan kinsa o ang tanan mong katawan ang Israel. Ug maghinulsol sila sa ilang mga sala. Og magampo nga magatubang niining temploha. Nga magampo nga magatubang sa templo dito pa balay lampuanan o simbahan sa Dios. Nya at giunsa man na paghulagway sa Biblia ng simbahan sa Dios. Naman ay malarawan
no, apasubli sa mga tudling aron di gyud malimtan. Ezekiel 41 tudling 17 ngadto sa 20. Second, ikaduhang Kronikas kapitulo 3 tudling 7 ug 10. Uno Hari kapitulo 6 tudling 23 ngadto sa 29. Mga suking tigpaminaw, kinahanglan nato gining tapuso na karon para makasugod na pud taglaing topiko. Ang ato biyang mga pangutana ha sa text, ato biya duna biya tay kausaban. Atong na desisyonan ato ning himuon kanatong pagtubag sa mga pangutana Sabado ug Domingo, no? Kay kini atong program daily man no? Gikan Domingo paingon Sabado, una gyud tay program. Gawas lang yung mga habilinggan siguro, no? Hindi na ito ibawan. So, mauna, no? Atong kanabang i-summarize. Itong i-summarize. Atong mga naisgutan na may tungod sa yukbo sa larawan. Well, sa dili ba ito, nagoy nalimtan pagbasa kaninyo sa mga kanabang gikan gyud sa Catechism of the Catholic Church. Kanang atong libro, standard book sa atong tinuhang Katoliko, the Catechism of the Catholic Church, no? Number 2129 ato ning basahon. Giingon, the divine injunction included the prohibition of every representation of God by the hand of man. Kanabang sa Deuteronomy, gi-explikar na, giingon, since you saw no form of the day that the Lord spoke to you at Horeb out of the midst of the fire, beware lest you act corruptly by making a graven image for yourselves in the form of any figure. No, gi-quote din ng Deuteronomy 4:15 to 16. It is the absolutely transcendent God who revealed himself to Israel. He is the all, but at the same time, he is greater than all his works. Gi-quote na po ang Sirach 43:27 to 28. He is the author of beauty. Wisdom 13:3. Now, gi-cite din hiba, gi-pahinumduman ta nga, maulag ito, ay kanang sa Deuteronomio 4:15 ngadto 16, katong ingon ng Ginoo ay paghimuig larawan nyo kay wa ko niyo makita. Maulag kay wa makita. Pero ang mga butang nga nakita, kahimuan yun na siya og larawan. Ako ning gi-subli gamay kay gi-cite man yun kay basig moingon mo nga gamar na Liberitas wala na sa libro yung Katoliko na no? CCC 2129. Yung kato si Kristo nganong gikahimuan natong larawan o mga santos gihimuan natong larawan kay nakita man gyud sila. Di ba? Dayon sa CCC mao gyapon Catechism of the Catholic Church 2130. Nevertheless, already in the Old Testament, God ordained or permitted the making of images that pointed symbolically, no? Take note, symbolically towards salvation by the incarnate Word. So it was with the bronze serpent. Nung katong larawan sa bitin, nga gipahimo sa Diyos nga tukang Moises, the Ark of the Covenant and the cherubim, no? Katong mga tudling nga ato nang nasitar sa mas Numeros 21. 4 nga to 9. Wisdom 16:5 to 14. Nya kanang sa John po 3 verse 14 to 15 katubang ningon ang Ginoo nga maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga kinahanglan ni isa usab ang anak sa tao sa samang paagi. Now giunsa man pag-isa si Jesus. O giunsa man pag-isa ni Moises ang bitin, di ba? Pinagi sa kalarawan. Giisa ni Moises ang bitin nga iyang gihimo ang larawan sa kabitin ibutang sa katukon. Yan ingon ang Ginoo, maingon nga giisa ni Moises lagi kana. Kinahanglan ang anak sa tao iisa usabot pasabot siya mismo kinahanglan iisa. Giun sa man pag-isa si Kristo kadtong iyang kamatayon sa krus. Nya kay human naman to ang handumanan unsaon to pag-isa mao nang maghimo tag krusipiho, di ba? Munang ang Katoliko dunay mga krusipiho kay giingon sa Biblia maingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbagas kaminghawan ang anak sa tao kinahanglang iisa usab. O na si Jesus atong iisa. Unya nganong maghimo gitag kanang larawan gyud nga krusipiho. Ngano kay niingon ang Ginoo sa samang paagi ang anak sa tao iisa usab. Nagiunsa man paghimo ni Moises, giunsa man pag-isa ni Moises ang bitin, larawan man tong iyang giisa, larawan sa bitin. Nya ningon ang Ginoo ang anak sa tao iisa usab sa samang pagi mo nang sa samang pagi maghimo usab tag ribulto o larawan nga kanang krusipiho.
Gani. Nao niya tay halapad nga discussion niya na sumaabot. Kay akong i-share ninyo ang usa ka kanang inamigo nga religious debate may labot na ng krusipiho. Kung ang atong topiko moabot na taana kanang krusipiho. Ako nang isaad ninyo. Okay, mga suking tigbaminaw, sanglit kining ang atong kinibang oras hapit naman po. Usa na lang part sa CCC atong hatag kaninyo, no? Kining sa 2131 gingon, basing itself on the mystery of the incarnate word, the Seventh Ecumenical Council at Nicaea justified against the iconoclast the veneration of icons of Christ, but also of the matter of God, the angels, and all the saints. By becoming incarnate, the Son of God introduced a new economy of images. Yan, hinumdum ta kung nagbasatas kasaysayan. Yan bang mga ikawalo o ikapito nga siglo, doon nato yung mga tao bang supak niya ng pag-venerate, pagtahod sa mga santos, ilang larawan. Kunya, niyadtong Konselyos Nicaea, gibatukan na sila. Kay ang pag-venerate, pagtahod nga sa mga icons, sa mga larawan ba sa mga santos, kinahanglan yun na kay that is biblical. Sumala na sa itong naasoy. Kaya nga naman, gingon, by becoming incarnate, the Son of God introduced a new economy of images. Katong pagpakatao ni Kristo, mo man to'y kanabang pagpasabot nga ang Diyos di ay nagpasundayag og mga larawan. Kay si Kristo mismo gingon, mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Sumuna nga sugod sa pagkatao ni Kristo, sugod-sugod na gunahon ang simbahan, kinahanglan mo introduce sa new economy of images. Ano, kay ang Diyos na dayag, nagpakatao, nakita mo nang kahimuan na og larawan. Pero wala na ito isipa nga kanang ribulto biya Diyos, ha? Simbolo lang na sa presensya sa Diyos. Okay, mga suking tigpaminaw, kining ang atong pag-summarize, ato na lang igong gibasa katong mga dokumento nato sa libro nga Catechism of the Catholic Church. Pikin naman natong oras, akong ipahibalo ninyong daan nga ugma mo adto na ta sa topiko may labot na sa kanang prosesyon, kanang atong paglakaw-lakaw sa dalan, dala ang kanang larawan sa mga santos. Okay, gisaway ra ba na, no? Unsay biblical basis niyan ang pagprosesyon. Kay ilang man tang sawayon nga paghano kuno na. Hinoon doon na may pinagganuan na, pero doon na po'y Kristohanon na. Ug atong idayag ninyo ang Kristohanon nga prosesyon, dili itong pinagano. Okay, ato nang himon ugma. Gunya sa dili pa ta magbulag-bulag sa kanginan, no? Alang sa atong kanabang dugang pahibalo. Kung gusto mo tuon og ayo, no? Ini nga itong Catholic Apologetics, no? Mga pagtulong ng Katoliko, labi na sa mga katinawan. Doon na tayo kanang i-introduce ninyo nga website, no? www.ewtn.com. Nga doon na po tayo Global Catholic Network na cable. Ang EWTN, Eternal Word Television Network. Pangitalang na sa inyong cable o asa na. Ug niya sa internet, sa Catholic Answers, akong ipahibalo ninyo ang website, no? Catholic.com. Pwede mo maka-download og mga MP3 files, no? Mga MP3 files, mga radio programs na sa atong mga kauban sa buhat dito sa gawas, no? Sa California. Ug niya, no? Kung gusto mo mangutana ni Veritas, by the way, no? Sabado ug Domingo ra gyud ta manubag og pangutana. Ang atong cellphone number 0918-54-97065. Yan nga itong telephone number 212-6200. Okay. Ato ning tapuson pinagi susag ka pag-ampo. Gikan ni St. Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord,
Grant that I may seek rather than to comfort, than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kining ubos niyong alagad sa mong tulumanon, Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas, muingon, hangdudugma pohon, sa mga oras ug istasyon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.